mali. Tabang! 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 Tiyanak! Di na nga itabang. Di na inang nagtabang. Iabot na yung panahon. Gagikinahanglan ko nila. Tama na siguro ang bakasyon. Hinahanglan ako silang lumason. Kung si Spider-Man Boknoy. Tabang! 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 Yatni! Sige na mga pamak diha! Anak, taruwag pa. Kailangan matakdan sila para daghan na ta! Kinsa mo! Wala ko kailan ninyo! Day! Kami matungin mong silingan, Day! Mabakainom sa kuwa. Sanay ka! Wa mi po nagbugas. Bisag usa lang ang takatagos. Alam pa rin ako na nga wala may bugas! Tabang! Tabang! Wala mo tabang ni mo! Kibatay kag butasan! Ay sabi, sa buka po na nga. Eh, wag na mo. Nasol mahimong Spider-Man. Hoy! Hoy, Uy, Karen! Karan! Kaila mo kinsa ko? Wala. Kinsa na ka? Milyar man ang tawanaan eh! Kamo nga mga ungo. Lubayin ang babae. Spider-Man! May gani niabot ka! Tabangi ko! Ay, bahala ni mo, madam. Kaya na kinako na sila. Salamat, Spider-Man! Musibat ako! Kamo mga wakwak. Sukol mas ko ah. Nanong dili man! Nanay kay power! Mo na akong power. Baka na! Baka! Kanana, patak din na. Yan! Ay, mali! Hoy! Boy, ikaw ah! Ay, mali!